2, 3, go! Hapit na gyud matuman ang dugay ng gidanggo sa mga lumulupyo sa sitio Upper Kantisang, Barangay Paril, Bukirang Bahin sa siyudad sa Subo, nga masiminto ang ilang gubaong karsada nga ilang gianto-sud na sa dugayng mga panahon. Niadtong adlaw nga Huwebes, gihimo na ang groundbreaking ceremony sa 265 meters nga road concreting sa maong lugar. Ang groundbreaking ceremony gitambungan sa mga opisyalis sa Barangay Paril, pinanguluhan ni Kapitan Nerissa Doncillo, mga kadagkuan sa Department of Engineering and Public Works kun DEPW ug Attorney John Michael Likigan nga mao'y representante ni Mayor Michael Lopez Rama. Si Bienvenido Ibanez, lumulupyo sa sitio Upper Kantisang, nagpasalamat ka Mayor Michael Rama nga human sa daghang mga katuigan nga milabay, masiminto na gyud ang ilang karsada. Si Reverend Father Joe Steven Berdin, maoy ni bendita sa simintohunong karsada. Karon nga nahitabo na ni nga ni ana na ground breaking na gyud, matuod gyud nga si among barangay captain mao gyud kanang ugang mga kuselis mao gyud naghangyo ngadto sa kagamahanan ni Mayor Michael Rama nga mahimo ni maong project. So dako kay namang pasalamat ni Mayor Michael Rama. Si Kapitan Nerissa Doncillo ni pahibaw usab nga laing road concreting project ang nag-ung-ung na nga mauunyay mo sumpay sa simentadong karsada sa hilltop nga sakop gihapon sa ilang barangay. Sugdan ang pagsiminto kun mahumana ang pagsiminto sa 265 meters sa sitio Upper Kantisang nga gigahinan sa administrasyon ni Mayor Rama og dulaan sa 2.9 milyones pesos. Matud sa kapitan nga 20 na katuig nga nagpaabot ang mga lumulupyo sa ilang barangay nga maayo ang ilang gubaong karsada. Niabot na gid ni siya more or less mga 20 years. Naagid ana. Oh, pag human yung open ani niya, ingon ani na gini ang sitwasyon, sir. Munang ang mga residente nato diri puros gyud sila reklamo kay tungod lagi anang mga tuwad sila magmotor o kay mulapok man ni diri like katong sa ubos. Pertigid atong lapuka inig mag-uwan. Unya mao lagi na maglisod na sila saka daghan man ning mga nagpuyo di ba? Dako ang pasalamat ni Kapitana Doncillo ka Mayor Rama nga nalusot ang maong pundo nga wa pa maabti sa election ban, ilabi na kay nagkaduol na ang barangay ug SK election karong Oktubre 30. Matod pa niya nga sa kadugayng panahon, lain-lain ng lingkod nga mga kapitan sa ilang barangay, wa gyoy nakapasiminto sa nahisgutan nga karsada. Dugay ni nato siyang gi-propose dito niya. Syempre na may mga procedure gyud na usahay magkuwang ang documents ana. Every now and then agi mo reklamo nato nga residente nga mo atos barangay hall na disgrasya ana. Posibleng dunay mga negatibong komento ang mga netizens niini tungod sa nagsingabot nga eleksyon sa barangay, apan duna na idipinsa daan si Kapitan Doncillo. Regardless of kung sa ilahang comment, ako sa personally, wa ko namulitika. Kay in the first place, ako may galing ko sa isip kapitan karon. Ikaduha pod, dili ra man sad siya mao ang akong project nga gipang propose. Daghan man, which is like sa mini hospital nato kana sa multipurpose building nato nga gitrabaho karon. Halos na sila nagdungan-dungan ani kay na sugda na maputog trabaho. Napahunong siya kay nangita siya permit. Building permit. Gipahibaw sa Department of Engineering and Public Works kun DEPW nga mahimong sugda na dayon sa pagtrabaho sa First GA Adlawan Construction ang pagsiminto sa karsada o humanon kinisod sa duha ka buwan. Ang gikatakda nga pitsa sa pagsugod gyud unta Agosto 7 ug humanon karo Oktubre 12 dinsud lamang sa 60 ka adlaw o duha ka buwan ang gihatag nga tagal. Pero tungod sa weather conditions sa niaging mga semana ug hangtod karon adunay gihatag nga extension. Na may probable kuan ani nga makahatag tag time extension due to weather condition. Naamang ko'y assign nga project engineer, project inspector o project material inspector. So every time nga naay mga delay activities, may inspection na sila dito. Kini ang balita. Amy Matis, Cebu City News.